Unya, ready na mong tulo sa ipabuhat na ako sa inyo? Ready na. Kaluya ba ninyo? Kusga! Ready na. Iskot man yung mga bataan ni hubog pa man siguro mo. Asa man mo nakatubag? Karon kay gilaay man ko. Mag-sparring mong tulo. Ingawa ko ninyo. Uy, maring daw. Sige kuya, sige. Very good. Hoy, sala. Look. Oh, daray mo, Jo. Hay. Sige, pagsugod na mo, kaya na may mga espada. Ay, sigmama diya. Apil man ka, daray mong espada o sala. Kita to, uy, wag. Naka ko kini mo masalo, oy. Kamu ni, habol lagi ni ng espada. Ginoo ko dangagag yun yung bataan ni. Unsay habol lang ipag takar mang yaw-yaw ni mo diya. Abrihin na. Ay, abrihan. Sige. Sidapin mo. Rayman. Gihimo may noon mo ng taklog sa Redors. Dili na na pag-abri. Kuy, tuloy pa kon. Baka lagi ni. Di man kabaloy, ano ang bangkod no? Oh. Ah, bilaw na lang di ay. Nga na ra, buluka po ni mo eh. Ay, sorry God, wala mo kabalo. Ay, anaon di pag-abri. Pagay na lang tang. Ayaw. Na. Ini kuya. Oo, naawa nag-away na inoon mo. Pagsugod na mo be. Uy, sugod na daw, paring na daw. Play. Aman ni si William, igo ko si kuya. Tabangan na tata. Tara. Ay, andun tabang! Hoy! Nabuang naman ka, William. Nga na ako may tigbaso ni mo. Ingon mo ka sparring. Daot ka. Kamurang tuloy akong kapila. Ay, kami dyan tulo. Uy, kita daw tulo, sara isa. Ay, itis ko ting bataan. Huwag ko ningon, anak. Kami di tuluan niya. Ikaw isa, bantay lang ka karon. Impas sugarang papluya ka. Yati mo yung magtuo-tuo na kay Daot man na. Magmaria! Ikaw una das mag, isog magaka. Tasbag na! Sige, makagpurma! Ikaw di lang kakwintahon. Dugay na kang tasbag, ha? Ako'y una bunal, be! Kumudaganan. Uy, si Mario ug Luigi, oh. Relax lang. Dali. Saan na? Kita mo ito, ah. Raw, si Mario ug Luigi, marag nga buwan. Kuan-kuan po. Sparring na sila? Paring po. Yaro, Sige, mga to na to, kuya. Lagot planong tripan na ito ng duwa. Tripan na to? Sige. Para follow me. Yan, nasa nyo mga espada. Nasa kay haid mang gay ni kuya. Dali. Tara. Tara, be quiet, okay? Sige. Slowly lang, slowly. Sige, kuya. Tabangan ang tanong mo ba? Gusto ka makatilaw sa akong power, Mario? Bring it on, Luigi. Musa ba nang bring it on? Kitaan rambunan ko na sa Facebook. Binuwa, mataka naman ka. Bakit? Natas akong power, ha? Bangkay! Helay, pastutoy nanay! Oro na mo ha? Ito ta kasong powers ha? Kampo ng lagim! Imong bukan pretty ka itim! Ay! Sama mo! Unsa mo? Sparring! Unsay sparring? Lagi sparring. Kita ka ani? Kita ka ni? Ay, si gara-gara sa kuha? Oy, hindi bagat! Ano ni mong pangambog nga espada? Oh! Gusto mo ganing laylaya? Gusto mo ganing laylaya? Oh! Alang mo man yung bangkay, laylay, pastutoy nanay. Unsa man mo diri nga samok-samok na mo sa mo sparring ba? Saba diya, sparring si mong kagaral. Mao na to yung sparring. Mao na rin. Mura tala. Samok, naman mo yung awa mo diri, tigbason ta mo ron! Sabi mo, bato. Tigbason da ta. Kung-asa man ang ate, kamanggut! Ote ko ganin. Tarong mo, basig hiwaon ta mo ron. Ay sabi. Ay, kanang Power Ranger Red, kanang ginahina sa siguro may kay basig pangita naming dura po ba? Pangita namin dura. Tara na! Tara! Unsa man na? Espada maigo ko. Jagit. Kaya ako sing panulak ko. Si pantanak Dali, dali, ganino. Ano ka dito ganun? Abot pa ka diri! Asa mo? Pasi na! Di ka maglihok! Pasi. Balik. Pero ma! Dali. Pagkita namin dura!
Silog! William, kuha na ilang mga sparring pandala. Iya. Ambi na. Masamad ka na. Siya may kalaylay ba ni oy? Labay na, wala ko. Labay na. Labay na. Oh, kini cuma. Sagak mo sagak. Taklog man sila ni rice cooker. Dahiro na sa balay. Labay, labay, labay. Labay pod. Si Grabs, oh. Abi na. Kajo, kajo. Ikaw nang dura patay ko mendura. Silog! Ikaw ba, paghilong ba? Nya kuya, sa may plano na to ani nila. Ako ikapaan eh. Tindog. Karon ang inyong buhaton. Musyagit mo nga tambok si Dura. Kusga ha? Ayaw lang na kay basi makulatahan mi ato. Reklamo pag yun, Dok. Ay na mo si reklamo kay mao na kung gusto. Unsa man gusto ninyo panghiwaon na kung itlog ninyo. Oh, makapunta na. Bisagit pa namin atong ingon mig baboy si Dura ay. Araman day na. Sige na. Sakit. Baboy si Dura, baboy. Unsa man mo Baboy! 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 Kusga ba? Kanya, very good. Masunurin man day mo. Ya, pwede na siguro mi mo pasi. Gali no. Sige. Papasihon ta mo pero na ako ilas ipabuhat sa inyo. Unsa naman po na oy. Hindi lagi niyo ta rin kung unsa na pud gawin na. Araman day na di ay. Itiyong inyong mga mata. Pagdali. Iyong. Yung. Ang inyong buhaton. Sagit yapon mo og baboy sigura ika-20 balik-balik ka ha. Ayun. Okay, okay. Una ayaw ibukain yung mga mata kasabot. Buta ha? Go! Sugod na. Sige, sugod na. Baboy! Si Dora. Baboy! Si Dora. Baboy! Si Dora. Baboy! Si Dora. Mario! Luigi! Pastilan ni mga mata. Huwag mo nakikita sa kuha karong adlaw. Asa ka ni nuksok ni. Baboy! Baboy! Tingog mong gito ni Mario Luigi no? Pastilan ni mga mata. Karon lang di mas kuha. Baboy! Si Dora. Baboy! Si Dora. Baboy! Si Dora. Ano sa inyo ninyong baboy ko? Rapid! Ay, sorry Dura, gisugo rami. Na Dora ba Power Ranger guys. Nagsugo sa mga sila gini sala. Muon ba ko yung buwang? Dapat mga Power Ranger na. Dapat Dapat Power dia. Ranger na. Dia. Sige, nagsugo semua. Kamu duha, kitripan jud ko ninyo, wag giunay ko ninyo. Basi nakalimot nung ako yung amo. Nah, tuon na lang yun sa mga Dura, gisugo ra lagi mi. Lagi tinuod man ako. Promise kido wagin mi nangatik yun. Kamu dua, inyo ko yung laron ba? Gisugo ra lagi mi. Mau ni angay ninyo? Putal mo mga Power Ranger mo. Bagus namin sa inyo. Kailan yung mga buwanga mo, yung ano, binawatan!